ante ka, kung makatubag ka, taga-ante ka o para snack. Yan na para snack ya. Pero kini ako tigmo, lima ka magtubag ani. Kasaway kag tigmo nga lima ka magtubag. Ha? Ang imong itubag ba lima? Lima imong itubag sa akong pangutana ba? Tuwa ka nga naay pangutana nga lima ang tubag. Tuwa ka di? Di ka mo to? Dili. Hahay, wag itay content ro adlaw da. Sa may content na po ni adlaw ay na. Uji content. Uji ko inaw-naw nga. Ika-upload sa akong page, akong YouTube. Sa may busy mo kita sa pangwarta ni good. Kay hapit ng pista, wala ikapalit manok. Nya, kadaan lang pa kaon sa pamilya. Napay anak sa eskwela. Wala yun, ang uban, makakontent sila kay ilang magastuhan kita wala yun. Ang mangita lang kung mga kuan. Yan mga amigo, pangutan lang kung mga binuang daw niya. May akong i-upload rin. Ugma, usang ugma akong i-upload. Kita ko mga amigo nga akong nasagatan. Arita daring ito tag mapangutana. Dari haro na, content. May tao. Adara-adara kani kay kara-karaan na ni. Para sa nunan mo pista chong. Nangita ko content ron, ako'y vlog da. Na ako'y tigmo ni mo. Hili kag tigmo chong, kay tigmo anti ka. Kasuway kag tigmo nga usa ka tigmo. Lima ang tubag. Ha? Ako nakasuway ko na kinangaan nga usa ka tigmo limang tubag. Mutuo ka. Nay usa ka tigmo nga limang tubag. Betul, aku kayak apa mungkin aku buka kau nak? Limang tubag tuo ka nga nay usa ka tigmo nga limang tubag. Aku kan ni? Ana ko tigmo nga itigmo ni mo niya. Ang tubag lima yun. Oh. Ay pagluluya na kay mutan ako. Ose, ibutig mo ka ba? Hoy. Ini aku balik eh. Ang mutan na kay kibaw, mutan ako ge. Ge. Tengok aku kayak mana soal sama. Ha? Diba, unsay pangutana nga pwede limang tubag? Ge. Muto ka nga dunay pangutana nga limang tubag. Sini mana tu bang? Kami sini tu bang. Diba? Taman, tigmo anti ka? Benar, sana. Are ba? Tubag ka, nga ko itigmo ni mo. Ay ba? Eh. Tigmo anti ka, kung makatubag ka, taga-anti ka o para snack. Yan na para snack ya. Pero kini ako tigmo, lima ka magtubag ani. Kasaway kag tigmo nga lima ka magtubag. Ha? Ang imong itubag ba lima? Lima imong itubag sa akong pangutana ba? Tuwa ka nga naay pangutana nga lima ang tubag. Tuwa ka di? Kau anai? Di ka mo to? Dili. Mutawa ka doon na tigmo nga lima ang tubag. Ha? Mutawa ka di? Ha? Di ka mutawa nga na tigmo nga lima ang tubag? Di ka siya mutawa na ko nga na tigmo nga pwede ang itubag lima. Isa ka tigmo, lima ang tubag. Ikaw, tuwa ka. Ika, nakasaway kag tigmo nga lima ang tubag. John. Tigmo, mutawa ka nga na tigmo nga ang tubag lima. Isa ka tigmo, lima kag tubag. Ha? Na, manggod. Tuwa ka di? Baik kita. Ha? Baik kita. Okay, tuwa ka. Baik kita. Klaro kayo, tuwa juga. Baik kita. Oh no! Adara ka niya, ito ni pangutano no. Ay, pangutano, tani. Tigmo-tigmo ta. Ikaw, tuwa ka nga, naitigmo nga limang tubag. Shout out sa diri sa taga Kamansilis. Purok Ono o Purok Dos day. Tigmo. Happy Fiesta. Pagka sa tigmo. Balod sa Fernando Cebu. Napatig mo ni mga kini ako tigmo ang tubag ani ang itubag ani lima jud. Isa ka pangutana lima ang tubag. Nya. Tigmo na tika. Nya ra mangutana sa kanimo moto kag dunay tigmo nga usa ka pangutana limang tubag. To ka di. To. To? Di na tika tuganan kay di mo to mo ka. Hey! Mo si mong kamot. Kamot ba nga usa ka kamot? Pilak mo kaya mo eh? Pilak mo siya mo isa sa kakamot mo.
Lima. Ah, 5 lagi yung tubag lagi. Lagi. Matamahon ka. Matamahon ka. Pinagbukyan mo isa sa kagamot mo. Tiyo, ya.